Okay, ma'am. Karon manindog ta lang sa atong pag-ampo. Palihog. Pangunahi ang pag-ampo, Mr. Armando Donaire. Ito ko atong mga orog, butang atong bisensya. Ito ko atong mga orog, butang atong bisensya sa atong umahan ng ito. Dalay ko na ko lang itong umahan, naghahatag sa tanan, sabi na yung takna mga ito may tunay sa inyong bisensya. Sa proteksyon, sa giya, sa may kong lawas, gabi na sa may pagmaan ng tanan. Salamat kami tunay, pinag-isubog ko anak sa paisas. Amen. Palihog sa paglingkod. Karon mga bata, mutawag ko o tawagon na ko ang inyong mga ngalan. Kung isang ngalan akong itawag, dayon na agre, karon muingon lang og na ang ma'am. Nasaktan ba ko? Yes, ma'am! Okay. Mark Aaron Anggol. John Paul Ariusa. Armando Donaire. Ma'am! Marjorie Donaire. Ma'am. Maayo, kay na ang anong tanan. Kalihog ko sa pagtindog na pod mga bata, aron dili ta katulgon, mga tatag may tulo ka item. Okay, tugyan na ang pagkanta. May tulo ka item, ang nakita ko, gagmay dagko, pakiay. Ang usa sa tulo may balhibo sa loyo. Hadlok mga kauban ko. Shock, shock, shock. Lakaw sila padulong sa ilang sampot. Ang usa sa tulo may balhibo sa loyo. Hadlok mga kauban ko. Shock, shock, shock. Palihog ko sa pag-ingkod, mga bata. Sa dili pa na ako sugdan, mga bata, ug mo istorya danay, maestra sa tubangan, unsa galing inyong buhaton? Maminaw. Maminaw, ma'am. Maminaw. Maayo. Kung naay pangutana, dayon gusto mo tabagon sa inyong buhaton. Isa ang kamot. Maayo dyan ni John Paul. Ug naay buluhaton, unsa inyong buhaton? Donaire? Tabang umubuhat, ma'am. Pagka maayo dyan ni Donaire, palakpakan na to si Donaire. Karon mga bata, na ako'y ipakita sa inyo isa ka hulagway. Unsa man kini nga hulagway, palihog ko sa pagtubag, John Paul. Aeroplano, ma'am. Kani, Barko. kani, Trump. pagka maayo ni John Paul. Kinsa may gusto mo sa kaya ni mga bata? Amen. Ako naman. Amen. Kay gusto man mo sakay, maminaw ka mo, o ilong ka mo, batunan na itong kangilong. Karon atong sugdan. Magsugod na ko sa pagpangutana. Aron, unsa man ang atong leksyon sa miagi? Tabain sa pungan, ma'am. Maayo kayong pagkatubag. Atong palakpakan si Mark Aaron. Ug sa wala pa kayo makasabot kung unsa ang pungan, paminaw kamo kanako kay ato kining kapunan kung unsa ang pungan. Ang pungan mao kini ang ngalan sa usa ka tawo, butang, lugar, bananap o panghitabo. Ang pungan mahimo kini usaha sa Pilipino. Ang pungan gitawag kini og pangalan. Sa Ingles, ang pungan gitawag kini og noun. Mahimo kini usahan o duhaan. Kanang litad. Ang doktor, usa ka baka, ang sinina, ang kahoy. Kini sila nahimutang sa usahan nga pungan. Ug ang duhaan nga pungan, pananglitan, tulo ka baka, mga prutas, duha ka kahoy. Kini sila nahimutang
sa daghanan nga pungan. Punta ka mo mga bata? Nakasabot, ma'am. Okay, karon kay nakasabot naman ka mo, suwaya na to pagtubag ang unang buluhaton. Naaki tayo unang buluhaton. Basaha ang tigmo. Ibutang sa hustong hulagway sa saktong tubag, pilit sa pangutana nga niya sa tubangan. Kung kinsa nga akong tawagon nga ngalan, pangitao niya ang hulagway dire, hulagway nga sa hustong tigmo nga. Tubag na ba ka mo mga bata? Nakasabot, ma'am. Karon kay nakasabot naman ka mo, suwaya na to pagtubag ang unang buluhaton. Basaha ang tigmo. Ibutang sa hustong tulagway sa saktong tubag pilit sa pangutana nga niya sa blackboard. Ug kinsa katong akong tawagon nga ngalan, wanhi lang diri sa tubangan o pangitaon ang saktong hulagway sa unang tigmo. Palihog ko sa pagtindog Armando Donaire. Anhi sa tubangan ug basaha ug makita sa imong mga classmate kung unsang saktong tubag. Mahimo nga ang forma niya lingin o kwadrado. Iandam kini ni mama matag sa ulog nako sa akong adlaw na natawhan. Palakpakan nato si Armando mga bata. Karon, kinsay gusto mo suway? Isang kamot. Okay, Marjorie? Palihog ko og pagbasa. Usa kini ka mananap nga dunay upat ka liit. Ayon ubusakan. Palihog ko sa pagtubag ug ipapilit sa pilit ang saktong hulagway. Ah, ayun. Madungog dito ba din. Pagpamaayo, Diyos ni Marjorie, palakpakan nato siya ang mga bata. Karon, isa pa siya mo suway pag-anhi sa tubangan. Ako, O sige, Mark Aaron. Palihog ko sa pagbasa sa ikatulong tigmo. Usa ako ka magtatambal sa mga sasakiton. Sasakiton. Kung ikaw silantan o masamad, dalon ka sa imong mga ngari kanako para matagan kag tambal. Pagka maayo, Diyos ni Mark Aaron, karon. Kay maayo naman kayo mo, nakasabot naman mo kung unsa ang kiningpungan, ang atong buhaton karon mao nga bahinon ta mo sa duha ka bahin. Kini nga bahin diri mao ang unang grupo. Ug kini nga bahin diri ikaduhang grupo. ibay akit talay. Taghaan sa mo og envelope. Sa sulod sa envelope, makita ninyo diha ug unsay ipabuhat sa inyo. Nagsabtan ba ko ninyo mga bata? Sabot, ma'am. O sige, maayo. Dayon sa inyong grupo, magpili ka mo og inyong pangulo nga maoy musaysay sa inyong sa akong gipabuhat dinhi sa atubangan. Kini.
grupo. Unang grupo mo diha. Kani, ikaduha nga grupo. Ang inyong buhaton sa unang grupo, magdibuhog usa ka baka, usa ka lapis, pagkahuman ipapilit sa blackboard o istorya kini kung unsa kini nga klase sa pungan. Ngalan ba kini sa tawo, butang, lugar, mananap o panghitabo. O diri pod nga grupo. Hanayon ninyo ang usa ka hulagway nga nahisulod diha sa envelope. O usa sa inyong kagrupo nga sa tubangan aron sa pagsaysay kung unsa kini kung asa kini nahimutang ba kini sa usahan nga pungan o daghanan nga pungan. Sugdan na ninyo ang paggama. Ano ba yun? Wait. Oh. Ikat. Mana? Mga ma'am. Karon kay nahuman naman kamo, palihog ko sa group 1 sa paganhi sa tubangan. May ito pa lang ito. Ay, oh. Ang baka sa kining kahayop nga himutang sa ngalan sa mananap ug ang lapis sa kining kangalan sa butang kini sila nga mga hulagway kini mao ang mga example sa pungan. Pagkamaayo sa group 1, atos silang palakpakan. Karon isunod nato ang ikaduhang grupo. Palihog ko sa pag-ani sa tubangan. Ay. Kini nga klase nga pungan usa kini ka ngalan sa butang o nahimutang kini sa usahan nga pungan. Kay usara man kini. Sakto nga lubag. Palakpakan nato si Mark Aaron. O karon, aduna ako'y dugang pasabot mahitungod sa pungan. Sugdan ako sa pagpangutana, iisa kamot sa gusto nga motubag. Karon, aduna ako'y dugang pasabot mahitungod sa pungan. Sugdan ako sa pagpangutana, ug kinsa ko tong gustong motubag, palihog ko sa pag-isa sa kamot. Nakita na kamo niini nga akong kawiran. Bali. Bali. Kita mo. Nakita. Ina ma'am. Ando, nakailan ka ba kung unsa kini? Akong gihawiran? Libro, ma'am. Maayo. Unsa man kini nga klase nga pungan? Kini ba usa ka ngalan sa tawo, butang, mananap, o panghitabo? John Paul. Butang ma'am. O, pagkamayo ni John Paul. Og tudlon ako, si Mark Aaron. Unsa man ni siya nga klase nga pungan? Ngalan ba kini sa tawo, mananap, or unsa? Marjorie. Ngalan sa tao, ma'am. Pagkamaayog yun ninyong tanan. Karon. Ana ako i-istorya. Ang inyong pagabuhaton, isulat ninyo sa inyong papel ang gusto na ako'y i-istorya nga pagabasahon. Ang inyong buhaton, isulat sa inyong papel kutob sa ngalan sa butang nga akong malitok
sa akong baba. Nakasabot na ba? Sabot, ma'am. Pasa ang isa dito. Pasa ang isa dito. Yes, napilapis. Wala yung gano'n. Coffee. Sige, sugdan ako sa pagbasa. Paminaw ka mo. Kay, parang may inyong matabtan. Isulat ninyo ang mga pungan ha, nga klase nga ngalan sa butang nga pungan. Karon ako sugdan. Ang magtiayon. Ang magtiayon na si Jobert ug si Larny ni palit og kutsara og plato. Pagabot sa ilaha, ila kining gibutang sa basket. Dayon, pagkahuman, si Jobert nagkuha og kutsilyo aron sa paputol sa isda nga ilang gipalit nila Arne o giandam ang kaldero. Humana ba kamo mga bata? Mana, ma'am. Na Sige, kaya naman naman kamo. Atong i-check ang inyong mga tubag. Palihog ko sa pagbansili sa inyong mga papel. Umuha na ako. Sige. Paminaw mo kaya akong pagabasahon ang mga ngalan sa butang nga akong nalitok sa akong baba. Mao kini ang ngalan sa butang nga anaa sa istorya. Kutsara, yay, correct. plato, basket, kutsilyo, kaldero. Kinsa nakakuha ang perfectong tubag? Palakpakan na to ang kamot. Sabi. Karon, Sige. ug karon aduna na po ako idugang sa atong buluhaton. Ang inyong pagabuhaton inyong punduka ang mga pungan sa ustong kahon kung anaa ba kini sa usahan nga pungan o daghanan nga pungan. Isulat kini sa inyong mga papel. Sige, pagkuha na pud kamo mga papel, mga bata. Uy, pangatag ko papel, baby. Tara, oh. Tapit. Kakangga, oh. Wala na. Sana. Ano na lang? Inyong pundukon kung asa nga kahon himutang ang kaning nga mga hulagway, ang balay, mga isda, mga bata, mga bulak, ug ang kahoy. Humana ba kamo mga bata? Mana, ma'am. Wala. Oh. Sige, kaya nahuman naman kamo. Kung nahuman na kamo, atong i-check. Mga bata, asa man kini nahimutang? Oh, Marjorie. Daghan nga pungan, ma'am. Sige, i-check. Sige, kung kinsay nakakuha sa saktong tubag. Yes. Ayan, sunod. Mga bulak. Asa man kini nahimutang? Aron. Daghanan nga pungan, ma'am. Sige, pagkamayod yun. Ikatulo. Ang balay. Asa man kini nahimutang? Marjorie. Usahay nga pungan, ma'am. Oh, very good. Oh. Kining mga isda, asa man kini nahimutang? Mga bata. Ma'am! Oh, Armando. Sa daganan nga pungan, ma'am! Pagkamaayog yun, ni Armando. Ang kahoy. Marjorie. Usahay nga pungan, ma'am. Oh, pagkamaayog yun ninyo. Kaya nasabta na kayo ninyo. Karon,
Kaya inyo namang nasabtan, iuli ang papel sa tag-iya. Oh. Mana ako na niya. Naa ako, with sa baron, at doon na ako ibilin nga pagabuhaton ninyo sa inyong balay. Magdibuho kamo, tagsa-tagsa kahulagway sa ngalan sa tawo, lugar, mananap, butang o panghitabo. O inyong kininggam ano hayag matagusan. Nakasabot ba mga bata? Nakasabot, ma'am. Sige, palihog ko sa pagtindog aron atong tapuson atong klase. Mag-ampon kita. Yay! John Paul, pangunahin ang pag-ampon. Dear Lord, our givings also. Thank you for the blessing or goodness. I'm sorry for your mercies. I am yes for your goodness. Please ask all my teachers as for me. Please ask all to love one another and to love you about things. Amen. Thank you and goodbye, Mrs. Laini.